Oh, sige, mayong butang sa tanan nata sa balay ni Pastor Dodong Molina. Live sa Play na! oh, play. Play. Oh, usap. Mo ni ato ang uwa sa kalaay. Oh, usap. Play. Oh, mayong buntag sa tanan tungod sa kahinay sa ato ang internet, no? Pero mo kini ang lingaw-lingaw ni Pastor, nata sa balay ni Pastor. Sige na, Pastor, ayaw pagloya-loya ang atong title ani. Hindi man wonder na. Oy, nadaot ang kinani Pastor. Hindi naman wonder. As for me in my house, we will serve the Lord. Our family, a circle of strength and love found in faith and by love, keep by God.